Clara at Ibarra karong gabi, giabog ni Clyde si Ibarra ug gisultihan kini nga atimanon si Sisa. Wa siya sugti sa ulitaw nga mosulod sa pultahan sa Bell Tower. Apan miabot si Sisa ug mao'y nakitang kahigayunan ni Clyde nga makapalayo sa duha. Nakita ni Clyde ang portal ug samtang nagpaduol siya niini, naputos siya og gabon. Samtang gida sa mga Guardia Civil si Sisa ug misyagit kini kay nakita kuno niya si Basilio maong midagan siya. Apan mipabuto ang Guardia Civil ug nadungog kini ni Clyde. Iyang nakita ang kagubot ug midesisyon nga mogawas ug gihangyo ang mga Guardia Civil nga dili bilangguon silang Ibarra ug Sisa. Mibalik si Clyde sa portal ug misunod kaniya si Ibarra. Apan misira sa hingpit ang portal ug gisultihan ni Clyde si Ibarra kalabot niini apan wa makasabot ang ulitaw. Mga kapuso, ayaw si Piata sa pagsunod ang Maria Clara at Ibarra matagabi sa GMA Talibabad pagkahuman sa 24 oras.